Tay, nakoy pangutana si imo ba? Unsa man nak? Kabay ni sa mga buntis, tay. Unya. Lisura guro mabuntis tay, no? Mo nakapungutan mo kana nak. Nakuryoso lang ko, tay. Kaya ang tanaw nako, isod nang ayo. Pait yun ang magmabdos ako eh. Labi na pres mo ha, bayot. Ala pagtakita-taki og mabdos. Kaya kay matris. Asa man mo pagi? Sumburit? Isang taon ka, tay, oy. Nang pangutana raman na, imong punsupon. Nak, wa man ti kagisupo. Istorya ram gusto tinuod. Yasa man mo pagawas, sumburit? Hilong dira, tay, oy. Asa man ka? Shut up. English pang ka na hungry. Kita ka sa manok, noy. Katari ba ito ugma, ba? Wow kita eh. Init pa na kong wabi, tagod-tagoron di ka na rin. Di ka bawa? Ikaw na rin ganit na, noy. Isuko din ka. Ay, si pungutan na dira. Bawang sa natin ibuhat. Sa di ka bawa? Ah! Kasakit sa kuntian! Agay, kagawaso na! Tabang! Tabang mga silingan! Agay! Ah! Agay, dinamada! Kanak ko ng ko! Tay! Ha? Tay! Buntis ko, tay! Ikaw dyan na. Karang pagkabayot, gitawat yun na. Pero karang pagkambisusa. Basig mo tigbasa na ka, buhanga ka. Kaya gusto mo ka na eh. Ikaw bayuta ka? Tigbasa ka! Tay!